Nang hinaw si Davao City 1st District Congressman Paulo Pulong Duterte nga mahimong patas ang impeachment trial proceedings batok sa igsuon niining si Vice President Sara Duterte. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gawas niya na mihatag sabog komento ang mga Davaoenyo kalabot sa impeachment trial. Samtang napaygayon og lihok protesta ang mga progresibong pundo kinsa nanawagan nga manubag ang Vice Presidente. Ato Sayron. Sa pagsugod sa impeachment trial, batok ang Vice President Sara Duterte, mipagawas og opisyal nga pahayag ang igsuon niini nga si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Nang hinaot ang kongresista nga mamahimong patas o profesional ang maong proceedings. Gusto usab niya nga mahatagan og saktong higayon ang Vice Presidente nga matubag ang matag pasangil ubos sa balaod ug husto nga proseso. Dugang pa sa kongresista, agayan lamang nga magkakuha ang katawhang Pilipino og kamatuoran ug dili mga hungihong, ebidensya, dili pasangil ug dili propaganda. Samtang usa ka lihok protesta ang gipahigayon sa pipila ka progresibong pundok sa Freedom Park sa Davao City. Singgit sa mong grupo, kinahanglan matud pa nga manubag si Vice President Sara sa mga isyu batok kaniya. Nagparehag usab sa ilahang opinyon ang mga Davaoenyo kalabot niining init nga isyu sa impeachment. Kung klaro nga ebidensya ko na nga kuan gud, balik-balik na lang na nila para politika gina siya sa mga tanaw na to ana. Ni jud tubagon ni Ma'am Sara kay para malinawan pud ang mga tao gani. Hindi mo naman dako kay politika lang binuang kay nako lang. Para maklaro jud niya kung niya tubagon di maingon sa daan siya dapat jud na tubangon. Sa kung anong kailangan pa man niya itubag nga wala may mga ebidensya. Sara, daghan sab ang nakatutok nga mga Davaoenyo sa pagsugod sa impeachment trial karong hapon. Adunay mga nananaw samtang nangaon sa karinderya ang mga anaa sa barangay ug katong mga barbero nga nagpaabot pa og kliyente. Wala mitambong si VP Sara Duterte sa unang adlaw sa iyang impeachment trial. Hinuon ang iyahang mga abogado ang miatubang para niya. Sumala sa kampo sa bise nga walay lig-on nga basihan ang mga pasangil bato kaniya ug kinipulos lamang pamulitika. Atong paminawon kung unsa bay ikasulti sa mga Davaoenyo sa impeachment trial. It's actually politically motivated. Why? Because si VP Sara is the apparent winning president sa umabot na 2028. And makita nato that naasa karo kayo nga kung siya mudaog, siya ng mga panuway, mga Facebook na sila. Sundo nila ang constitution dapat ang sa impeachment dapat 2/3 ang boto sa mga senador para ma-impeach ang mga katong vice presidente. Sa karon na ilang impeachment, wag di pa kalusot. Punta nga malusutan yun ni Vice President Sara Duterte ang impeachment trial. Ang gusto yun nila nga i-impeach Inday Sara. Tawa na si Kiko Pangilinan ug si Soto. I-insist yun nila. Murag niya bend nila ang balaod, wala na mao. Ila yun nga ipamugos ba? Legal man ang impeachment trial pero kailangan iagi yun sa tama nga proseso. Gitumbok sab ni Senator Francis Cheese Escudero ang napili nga presiding judge sa impeachment trial nga kinahanglan og 16 votes aron na makumbikto ang respondent base sa balaod. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.